halo, shout out ko sa way mga problema diha. Palihog ko kuha sa akong problema diri kay napuno na nga akong ulo sa problema na. Kakapoy oy. Ano time no nga kitang tanan ka po yun. Dili man sa tanan nga kuanta ka na active ta sa tanan nga buluhaton na time nga atong lawas is luya kapoy. Kapoy jud. Kapoy ni time nga hinakon ka. May time nga ma-depress ka. Nasa time nga happy ka. Nga ang kinabuhi ba? Pero ang taras buhi pa talaga sa kalibutan. Hala, laban ya punta. Ano? No, ikaw no, laban ya punta no. Sige kapoy na tano laban ya punta. Tulog na lang ha, ang kakapoy ninyo ha. Ikatulog. Dason, ikmata ninyo. Ana, i-refresh yung mga ulo, mga kautukan. Ay nga na pag-testing guys, kung gabok na ba or di. Very good, oy. So, napangag niya nga mo ang kuna. So, gisukod-sukod na niya, guys. Hala, oy, very good. Nahaom lagi, love. Kabansay, ani niya, oy. Ayaw, hiram-hirama. Amiya, may J's, ay. Unya, nga mga assistant, or ay, na. Hi, Manny! Manny! Pero, attendance for today's video. Manny, gikagay, double ka, Manny. Mga gikwarta, kaya nangato na ka na. Wala, nasusa to kanina. Iduot, maayo para masulod. Iduot na siya. Ay, apit na mahuman among kuna ni baby. Allah, ay, kabigsan ni sulod. Ang father man, sulod sa kuna. Matching suka, sili, nayahos. Kasunod. Ma'am. Suka, tarawa. Iwan mo siya. Mas ito, what's going on? Siya, ano siya maging? Kasi lang. Gawin nga. Basta kayo. Basta kayo lang. Kasi lang, gawin niyo. As in, ang iyang kahalang, o kahalang kami wish, nag-abot. Hello guys, ako nang i-share guys, ang anak ako gihan akong papa guys, nakusugay mo tanong og okra o guan kamuti diri sa bukid. Proud ko taga bukid ko guys, kay daghan kami lagot man guys. Basta taga bukid guys, kung kugihan lang gid ka mo, madaog discarded guys, makapanguan jud ka na jud kay makaon og maani guys. O ang anak ako gihan akong papa guys, nga mo tanom. Bye. Ako tagsaging. Saging ba? Tapos, nakatry. Ginambos. Nang shake on. Limon siko. Ginambos din ito. Lum. Luma. Malam siko. Okay. Lum siya. Sumsit lang ko. Sumsit ko. Mali sumsit ko. Hello? Hello? Lumalang. Luka. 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 Kita kan luka. My name is My name is Makmak. Ayo nagilat ka naman niya. My name is Makmak. My name is Makmak. Kakit. Ay, kakit. My name is Makmak. My name is Makmak. Makmak. Kakit. Kakit. Yala, liga na sa siya. Yala. Dura. Ayaw na kapwa ka. Ayaw na kapwa. Mak, bayo ka na hawa deh hawa. Bayo ha. Ano na flavor. Laban sa iro ba? Ada yabag naman taong ka Joy, gibagulian naman ka Joy. Dito kayong bahawa ng tigwala. Sobran, iya pag pamputos. Mud ka na gilugulugan na
Ay, ko Ano regalo sa sa imo. tawag ka, Joy? Dapat tay plastic unta yun ay mga bagol. Ay, sir, as nga kana man gyud. Iya lagi ko kuano gid niya. Sobra ano rin ka, Joy. Basta ginano din ay. Usa pagtagtag sa iro ana. Matangtag ra man ilan na ako magpagbuhat. Wala, utang-tang ka na iro, Joy. Bili. Pagwala ba butas ni siya sagot. Nahawon ng ganina diya sa ubos kami. May kinabutan ka. Mami, og sila. Hello guys, ano lang ko i-share. No kana ba kanang nakita ka na. Kanang saginga di ay kay git putol na siya. O so naa siya ni subol pa nagsara gini niya ni mahitabo. Karon kasi ko nakakitaan ni. Kay ang kini is normal lagi na siya no nga naa gid na siya mo subol ing ana. So daghan na siya ni subol guys kana. Pero kini gid ang maka-amaze. No makakuan ta ba pangutana ta ba. Mura na po ni og ato ang life no nga naay time nga kapuyon ta, naay time nga marwa natin paglaom. Pero mo nag-ingon nga napagid tayo paglaom abot. So dili ta magud og paglaom tanan no kay naa ra gyud taon. Naa ra gyud taon umaabot nga nindot sa atong kinabuhi. Ani ta bisag unsa pa man kalata bisag unsa pa man giputol bisag unsa pa man ta pero mubarog gyapon ta. So that's all for today's bye. Hi guys. So maniud to na akong bibi biya wait lang. Say hi to pa na atong followers. Hi. Insert na to yang suot. Dali ah. Na makaon man ang bibi no. First aid man ni Bia sa iyahang solid food. Thank you on Sir Lag. Asma naman na ang bata. Uni po. Ang bibi nula. Almost na naman ni. Oy. Almost na ni. Oy. Ayaw, Bi. Bad man na, Bi. So, gada na, Bi. Ayaw, dirty man na, Bi. Ayaw. Ang very good man ang bibi. Bugal-bugal man na yung Bia, ay. Gaduha man ayaw nak ayaw pagduha nak man. Ay, pero nga ayaw. Chuya man ay. Anak man. Hi, tawa lang. Nawa din na. Tayo. Gracias a Dios. Marapi kas alala. Anak nabi. Awa be. Ayaw be. Bilang. Ay, adala here, I here. Mama ta here, ani lang here. Here, bye.